let's try nga katong napiktuhan sa na naman sila sa lunan. Tabangan nato to sila, improve nato ang ground. Nahawa na ang kadalanan sa Jensen Central Public Market human napahawa ang gatusan ka mga laray vendors. Luag na ang dalan ug hapsay na kini agian sa mga mamalitay bisan pa ug magdala sila kaugalingon nilang mga sakyanan. Gani ingon man ni City Administrator Shandy Liedo Pestanio. Nga duha ka semana una gipahigay ng clearing operation, sayod na ang mga laray vendors nga papahawaon sila sa ilang pwesto o gisugyot nga mubalhi na lamang sa Alunan Bagsakan area. Lipay na ang mga market goers. Apan taliwala sa kalipay nga ilang nabatsyagan ang mga naapektuhan ng mga vendors ang nakasinati og kalisdanan. Daghan kanila ang kalit lamang na wadan og income nga ultimo bugas para sa pamilya naglisod na sila og palit. Aktwal nga gibisita sa news team ang lugar og nadiskubri ang sa kasamtangan. Wala pa'y mga laray vendors ang nademolish ni adtong adlong Martes ang nakaplastar, nakabaligya ug nakapadayon sa ilang pagtinda. Sa pakighinabi kang Abigail Gavilo, ang manager sa City Food Terminal Multipurpose Cooperative, usa sa mga kooperatiba sa Alunan Bagsakan area, anda matud pa silang mudawat og mga laray vendors sa ilang lugar. Ang makaya lang namin is 50 to 100 vendors lang kasi nga limited lang din po yung area where we have 240 vendors na already. Itong pong area is 1 hectare, so 10,000 square meters. Sa laktod, hangtod karon ang kabalinan unta sa mga laray vendors, maukini. Wala pa na plaster o wala pa'y makit ang stalls. Apan matod ni Gavilo, paspas lamang matod pa kini nga mabuhatan o paagi. May mga area kasi kami ng mga dal na kailangan na pwedeng ibigay para sa kanila, i-provide para sa kanila. Pag dumating na yung time na kailangan na talaga, so gagawa ko ng paraan ng cooperative na namin sila, na makater namin sila. Kahibaluan nga ang ihap sa mga laray vendor sa pagkakaroon nga gipahawa na sa 300. Samtang si Carlito Esclamado, ang public market administrator, miingon nga ang pagpahawa sa mga laray vendor dunay tumong tungod ang lapad nga gipwestuhan sa mga nagdasok nga laray vendors. Himuong lugar nga parking with pay. Gani ang problema sa mga laray vendors dugay nang ginaanto sa mga residente sa Jensen. Sigo ni Esclamado, isip administrador sa palengke, gikonsidera lamang matod pa niya ang mga nasampi tungod dili ikalimod nga naghinahinay pa og bangon ang katawhan gikan sa pandemya. Ingana ang mga rason usahay nga nganong usahay muluag ang atong palengke tungod anang mapiktuhan punta sa nga sa sitwasyon nga dili nato kontrolad, dili nato makontrol ba. Gibungat usab sa administrador nga wala nagpasagad ang gobyerno kanila. Gani do na pasiyay mando gikan kang City Administrator Shandy Liedo Pestanio nga i-improve pagayod ang alunan. Lakip sa mga sugyot mao ang dugang suga, seguridad sa entrance ug exit. Himuon matud pa kining one way aron hapsay, public CR ug saktong supply sa tubig. Na ang gobyerno mo, counterpart ang gobyerno diha tabang, no? Dili sila pasagdan. Tungod 50 hangtod usa ka gatos lamang ang makayang dawaton sa City Food Terminal Multipurpose Cooperative unsaod ang nabiling kapin 200 ka mga laray vendors. Gi pangsukod naman na namo diha sa una. More than kon man enough gud siya nga masulod tanan, no? Maayos ra nato na. Pagpaklaro na lamang ni Gavilo nga ugaling mamalin ang laray vendor sa Alunan Bagsakan, space renta lamang ang ilang bayaran ug dili pugsun nga magpamiyembro sa ilang kooperatiba. Along the way, pag nagustuhan na nila ang cooperative, that's the time na magpamember sila. Kasi nga, pag once nga member ka ng cooperative, priority ka sa mga facilities, mga products and services ng cooperative, and at the end of the year, makakatanggap ka ng dividends and patronage fund. Kini si Hannah Perez para sa Brigada TV, in the heart of changing lives.